pasensya kayo kay wa tay sudan. Patay latay! Asin na nga tong sudan tula. Mani. Ay, datoy. Liman ka mayuti ay tol. Inom ra tag tubig tol. Okay. Oto tatoy, oy. Kaon daghan tol para madali ka og dagko tol. Pre, ako'y avocado, pre. Baligyan na to ni pre. Wala, pre. Asa ni mo na nagkawa pre? Dito sa akong silingan, pre. Perte kayo, dagan, pre, oy. Gitagaan ka pre? Layo ko sa punuan, pre, oy. Pre, ato ni baligya, pre, para makakwarta ta. Naawa, pre, oh. Wakay sudan. Oy, dula na to, oh. Oh, dula na dito. Samok kayo ka. Abadoy. Lagi pre, nahanad ko walay sudan pre. Lagi, pre, baligyan na to ni, pre. Tara, oh. Tanaw, pre. Amis kayo, pre. Hinduta na pre oy. Hinom na pre. Wala pa, pre. Pero gulang na ni, pre. Huma, pre. Hinog na ni. Oh Sige yes. pre, ibaligyan nato na kang madam. Kuripot man to si Madam, pre. Ano na puntag maayo dito, pre. Di na pre, waman ta kabaligya og lain pre. Sige, pre. Ato tayo na, Madam. Basta pre, tiwason sana ako ni. Sige, pre. Pagdali, pre. Paluin ni Sidi. Tagakaon, may sudan. Pre, adto na ta kang nila madam. Kaya, nami madam dirha. Ano man si De? Nami baligya yaya ba? Avocado, yaya. Lami kayo ni yaya. Lami is kaayo. Malagkit pag yun ni. Yun naman kabalo ka malagkit na pre. Siltok mangguna, pre. Ah, mau ba pre? Saan man ninyo nakuha ng avocado sa inyo pare? Ito sa akong silingan, yaya. Nagkang kayo og avocado dito. Basta gikawat ninyo na pare og sede. Di man may kawatan, yaya. Manangin manggod ko sa punuan na ani, yaya. Bago ko ni Saka. Basta kami yaya, legal yun na. Sige na, yaya. Palitan na ni yaya. Ikaw yaya, barato man dyan ni yaya. Wala man ko'y kwarta si De oy. Atuan sana ako si Madam. Pagdali, yaya, be. Gusto mo na yaya, nakibisita. Naa sila sede. Namaligya og avocado. Namaligyan na pud kasi di, grabe na pud ni mo kanegosyante ba? Oo madam, pangsudan lang god. Patanawa daw ko sa inyong abukado. Pasig mahal pud kayo na si di. Gihangyo naman ako na sila Madam. Palitan na na yung Madam, be. Sige na madam, palitan na ni. Pwede kayo magbitbit ani madam ay. Pila baligyan ninyo ana si di? Pre, pila baligyan na to ni pre. Ito lang ni pre. 100 lang ni pre. Sige pre, 100 lang madam. 100! Barato ang abukado, di ba yaya? Bitaw sede. Mahal man kayo ning abukado madam. Kaadto ko baling ka, Madam. 300 ang kilo. Amo akay, 100 lang. Ikaw madam, barato kayo sa amo madam oy. Ang iwan na lang ko si di. Silingan bitaw ta. Isa man magtinabangay, di ba silingan? Di pa niya tabang, Madam. Negosyo man eh. Ikaw madam, negosyo man na mo ni. Kapoy biya magsaka sa punuan madam. Madam, ato sa kong kusina. Mangita sa kubahaw dito. Grabe si Yaya, bahaw dyan po una-una. Unsa man, ibaligya pa ninyo na. Baligya madam oy. O nara, 50, kas to kas. Naman pre, ibaligya nato ni pre. Lugi mataan na, pre, oy. Madam Raman, kwartahan dere. Oh Sige na, yes. pre, oy. Hatag na nato ni. Wala lang ta dito. Daghan pa man. Sige pre, para mahalin pud ni. Yan na lang madam mo. Hatag na mo ni sa imo ha. Kana bas ay naman day mo kasabot.